Gituok na sa po niya. Unsa? Gusto sa imong inahan nga magkampo ko kanunay aron maabog ang demonyo sa kundam ko. Unsa? Love, unsa man ko? Nganong pirmi man kong magdamgo sa maong tao. Ayaw pa da sa damgo. Wa ni kahulugan. Pero nganong magpalit-balik man eh. Kuwang ka lang sa pahuway. Gawas pa. Doon naman ko yung mga damgo nga magbalik-balik. Oh, hinuon. Pero, karon pa man ko di mahitabo nga magsigog damgo og sama ini. Murag nagtinuod nga iya ko gituok. Kaya di mo ko makakinawa. Na-stress ka lang. Katuog na og balik. Bantayan ta ka. Rodel, may mo pag... Ani na lang ka sa kwarto matug. Di mo sugot si mama. Unya na ta magtupad kung kasal na ta. Maunay iyang balaod. Rodel, unsa magiging na imong mama? Tingano man day si mama. Nganong lahisig sinultihan? Nganong... Oh. Sige na. Matawag na lang ta. Salamat. Piyungan na ng imong mga mata. Magkuha lang ko og tubig. Bubalik na dayon ko. Sige. Unsa man ko? Sukad. Karon pa ko magsiki og naman. Unsa man sa kaning inahan ni Rodel? Basta kay lahi gid siya. Karding! Karding! Madam! Madam! Niyarak, madam. Ay nagkasuko, madam, ha. Bawal magalit karong butaga, madam, kay adlaw maron sa kasing-kasing. Unsay adlaw sa kasing-kasing? Wala, adlaw sa gugma man ba? Adlaw ron ni Valentin. Oh, tuo ka man anang Valentine's Day. Adili mo na tinuod. Bastos man as Valentine. Ha? Bastos? Nga no? Wa ka ba mahibaw? Nga ka na si Valentine. Iyang gipahilabtan ang iyang asawa ug laing-laing lalaki aron mumabdos kini. Ha? Uy, kalaing ko ng suryaha sa imong Valentine, Madam Mercy. Ayaw na pakiglalis. Hay naman ang mga kandila. Nara, madam, sa imong altar-altar. Nga nung altar-altar may imong isulti, ana. Nga altar mang yun na. Oh, altar de, ma'am. Altar. Oh, daghani? Oo, madam. Balig 500 pesos na nga makandila. Okay. Andama ka na. Kay mga to kita sa sapa sa banlot, human sa pamahaw. Ha? Arang-arang na nga akong tiil. Dili na kaayo sakit nga ito, no? Karong adlaw, mag-type ng una ko. Ay, napunta na ako. Gibot na nga akong laptop. Ay, Dora. Annalisa? Sabrina, kuan. Mamahaw na ko, no? Sige, salamat. Sabrina, ayaw lang pagsaba, ha? Unsa man na, Annalisa? Amiga man kita. Mutambag ko ni mo pag-usam nga. Unsa? Palayo ining baya. Annalisa? Basta kay, doon na lang mo pa kasalog-usap. Ayaw din, he. Ay, ayaw na paglakaw. Sabrina, ayaw pagsulti ni Sir Rodel nga may pasidaan ko ni mo, ana, ha? Sultihi una ko. Kung nganong gusto man ka nga adto na lang mi sa syudad magpakasal. Basta, namiligro ka din, he. Sultihi sa kung ano mamiligro ko din ni.
Unsa mo kay kitadlo kay nimo? Sukad lang mo moabot. May kausaban na kining dapita. Unsa nga kausaban? Ha? Si Ma'am Mercy. Lain na siya sinultihan. Annalisa, may sakit si Tita Mercy. Dilingon ana ang dunay sakit na demensya. Unsa? Lain na siya gipanulti karon. O niya, ako, may... Nga naman ka? Sige, sige. Mauna na ka naman gawas. Annalisa, ayaw sa... Annalisa! Noon sa manis, Annalisa. Ano inaana siya sinultihan? Nervyosa kayo. O, damanunon sa siya. Ay, nangaunsa man kami ini. Annalisa, Madam? hain naman si Sabrina. Tuwa pa siyang kwarto, madam. Mamahaw naman ta. Nga nang wa pa man siya mo gawas. Kuan, madam. Padong na tingalito din eh. Mao ba? Ma, kung gigutom ka na, Dili maayo nga dili magdungan sa pagpangaon. Gawas pa. Doon na tayo gimbuhaton karon. gibuhaton? Unsa man na, ma? Mangadto kitang tanan sa sapa sa banlot. Managkot kita dito. Ma, dili mo na simbahan ang sapa sa banlot. Nga anha magdagkot og kandila. Papahuwayon ta ang mga kalag. Nga wa makapahuway dihang dapita, Rodel. Tita, good morning. Maayo kay ni na Sabrina. Kay human sa pamahaw, mangadto kita sa sapa sa banlot. Papahuwayon ta ang mga kalag. Nga wa mahimutang dito. Daghan magid ay kaayo ang nangamatay dihang dapita, kita? Daghan kaayo. Sa panahon sa hapon, anha diha masakiron ang mga hapon nga manglapang. Ang tubig sa sapa, mahimong puwa. Panahon sa hapon? So, dugay na di ay kaayo. Oh, dugay na. Apan wa pa mahatagig hustisya ang ilang mga kamatayon. Ingon man, ang kamatayon ni Adela. Ma, wa lagi mamatay si Adila. Milayas siya. Kapila na ako balik-balik ka. Oh, tuod no? Milayas man di ay si Adela? Mga ona tama. Sige. Annalisa, pudi ka ng sabaw diha sa tumoy sa lamisa. Yes, madam. Andam na ba ang tanang kandila, Carding? Andam na kayo, madam. Nagdasang kong dagang pusporo. Maayo. Tita Mercy, di lang kumuuban ninyo ha, kay sakit pa manggod ang akong tiil. Pero, makaayo ka nimo nga muuban ka, Sabrina. Aron ba, makaapil ka sa paghangyo sa mga kalag nga mupahuway na? Tita ko, I'm sorry, pero matod pa sa kong mama, human mamatay ang tao. Mubiya naman gid ang iyang kalag sa dapit diin siya mamatay. Ang iyang espiritu mubalik sa Ginoo ug ang iyang... Musupa ka nako, Sabrina? No, tita. Pasag din na lang siya, Sabrina. Sorry. Sorry, tita. Ma, ibili na lang nato si Sabrina din sa bahay. Kita na lang ang manglakaw. Sige. Dali na kamo. Manoy, ang kandila. Oh, na! Love, pahuwan lang din sa bahay. Okay, love. Sige na lagaw na. Basig sa puto na sa dang imong inahan. Ato nang unang uyunan si Mama. Sige, love. Rodel! Sige,
Nalama. Maayo kinanlakaw na sila. Magsugod ako usuwa sa bag-ula kong sakilanon. Mas mani eh. Mura man og lami nga isuwat. Ah. Uy. Kinsa na? Uy. Natumba man din kisandig nga silhig sa bungbong dapit sa bintana. Naunsa naman ka ato sila sa sapa. Sige. Dagkuti na ang mga kandila, Carding. O, madam. Uy, kahangin ba? Akong alihan Manoy, be. Gamitig layang dahon, Carding. Ha? Oo. Ay, sa may hangin na eh. Mo may huros ko na. Manoy. Dali sa manong ka? Nung isa ka? Manoy. Naunsa ka na, Lisa? Nganong may kurog ka sa kahadlok? Unsa man na. Isa? Nung isa ka? Sa nang tulo sa unuwas ka ko eh. Ni ana ang mga maligno. Dalian na pagdagkot ang mga kandila, Carding. Nay. Nay. Naayon saan na Lisa? And ayan guys, handungan ninyo no ang part 11 sa daghong sasapa. But yan, una tayo mahatag nga reaction karon guys no tungod kay busy jud ko guys. Ning balik na ko no sa akong pagpamaligya og balot guys. Og and then nakatiwangwang atong mga hugasonon diri guys mo nang manghugas sa puno. Hugas ako guys. Saan naman yan? Gahapon pa man. Saan naman yung gason dari guys? Ay, gahapon pa man eh. Hugas muna tayo. After ano guys, maglungag ta kay kabuhi ko guys sa champurado. Guys, nagdain akong kinabuhi sa champurado. Bahaw mang guni. Kinabuhi o kabuhi? Kabuhi ko guys. Kaya na rin mula by isda. Okay. Katuwa kaan. Mag-itlog rapod. Kung itlog po guys, makasamot sa kabuhi. Ito ni guys, may isa ka baso doon, ano ko mahurot. Alangan mo kayo magluto ko nga ara sa baso. Isa ka baso guys, mabot lang duha ka kananan o duha ka adlaw. Sige ko na mabahawan. Hoy.
Ay tao guys, ang tuyuan. Unsa man. Ay nako, na-stop man di ay ni. Lagot yung cellphone na eh. Stop guys, sana pang apart sa itong istorya. Balik taan eh. Ayan, maghinlo na to guys. Maghinlo na to guys sa atong balot no, atong lutoon o niya. Kaya nagsalimbo ang akong mga suki guys gabi wala ko'y tinda. Kaya ako ng undangan. Bantay bitaw ni karugway ng balot. Mamaligya tawa yung mingos kaayo halos pa yung palit gani ni mga gabi nga way halin nya pila naka duha ka gabi giandangan ako guys pating daghan nang ngita uban nang gimotor pa bantay bitaw mabuhay palit karon kanon lagi na ko tanan. Pero nindot ang balot guys kay ni us-us ang iyahang presyo. Kani adto 600 karon 570 na lang. So nalipay ko guys no kay ni brato-brato na ang balot. Mga atong kitaan kay mahal bay apod ang suka. Aking pagmamahal sana na ba naramdaman ang nais ko lang naramdaman ang pag-ibig sa akin gusto ko lang dito. Eh, kuha na guys. Eh, baluta. Grabe, maning iti ha. Eh. Huwag kayo higap. Ang luan guys. Grabe ng iti. Baga kayong iti sa balot guys. Ayan, makita ninyo guys. Oh. Grabe ng iti. Ayan. Eh, kahugaw anim eh. Munang negyod siya guys no. Nga hugasan og sabnan. Dili pwede og kuan lang no, tubig-tubig lang kun dili need good siya nga sabnan. So ano guys no, kung sensitive ka sa iti sa manok nako ano lang pag maligyag balot Articana
sa una ni guys, naraba ko sa map. Tadi ni na-infected. Basta mag-disinfect lang yun ka ani no pag human guys. Kay baga kayong itis sa manok guys. Di man ni manok no. Ang balot guys is sa itik man na siya no. Mulang medyo na to ni siya guys no, hinluan pag-ayo para dili makakaon ng ug-hugaw ang atong customer. It's not so happy being lonely without you. Ang bangyod guys no, kay maliki yun ang balot. Labi nagahi ang kwan, iti dipilit yun. Dili kalikaya no, na ay ma-damage guys. Quit sa kong ginansyaan. Munang extra careful lang yun ta no. Pag hinlo sa balot kay mahal ba ya? Sayang po, 25 pesos ang isa. Niya malikti ano. Ganahan lang ko sa kong sopi sa balot guys kay kung naamang boy baho or inject willing mabag sila mo refund. Pero usahay mauwaw na lang kung magsigig refund guys oy. Parang kung na ay daot charge na lang sa ako mamput permente talagsara man. Ayan, last 2 na lang no, last 2 nga balot and we're done. Ayan, so diri na mag-end guys ang atong vlog no for today's video. Diri sa drama guys nga daghong sasapa. Kung na may mga comments, opinion or reaction no sa nadugan nga drama, don't forget to subscribe, like and share. Thank you so much. Until next time guys. After ano ang ikaw ang gamot, ako ang punuan kaya kinapos na pudra ba nino.